So, Ate Jane, unsa may imong ikasultian ni karon sa atong litter center? Medyo makarelate ba ko ani? Bitaw no, sa tinod lang. Bisan siguro dili pa asawa ati Will, bisan og kanang mga uyab pa or mga partners, dili nimo malikayan pod nga mobati ka og ma-insecure or morag feeling left out. Kanang medyo nakalimtan na ka if ever nga ingani na ang treatment. Kanang diferensya kaayo sa kung kanus or dis amo nagsugod. Yes. Di man nimo mga di man gyud nimo malikayan nga maikumpara nimo Ate Will ang feeling, ang treatment nga imong na-experience kani adto og sa karon di ba na mga istorya nga maayo lang gyud sa sinugdanan pa. Yes, murag daghan kay na ako madunggan na Oo, komo na karon oo. Naayo ba naa sila yung mga ingon pa mga reasons kay naapod gyud yung mga kausaban or kanang mga tao nga nagsawa nga di na lang gyud makaprangka sa ilang mga partners. Naapoy uban Ate Will nga naudro ang mga priorities tungod pod sa kahektek siguro sa ilang mga schedule or sa kadako na sa ilang mga responsibilidad. Mao nang Yes. medyo naingon nga iulahin na total nahatag naman ako sa iya previously ang mga care or mga pagtagad nga iyang gikinahanglan. Pero sa mga previous na nato nga mga episodes no, mao na yung mga padayon nga pahinomdom sa ato especially ni Ate Flor nga magkaunsa-unsa kadugay ang relasyon, paningkamutan nga dili og dili mawala ang sweetness, ang lambing, ang special treatment nimo sa imong partner. Unta ko no, Ate Jane, magkadako. Oo, bitaw Yes. no. Ikaw sila, unta magkadako or Mo tawag develop gid ma-improve. magkalalom. Pero ang magkalalom, uban oo. nagkadugay nagkasawaan or di ba Yes, ka na-fade naman, oo, napulan or di ba ka napulan. o di ba ka kanang maulaw na lagi tungod sa ingon pa katag-as na sa mga edad mo or usa nga mga rason nila. So sa nahitabo sa tong letter sender karon, actually para sa ako alang no, ambot lang pud kaha kung sakto ba. Para sa ako murag katong imong best friend nga maoy naghatag nimo og tip murag iya pud tong pamaagi para ma-distract ka kay feeling yaron feeling nako isa siya sa mga naapoy interest or di ba kanang pagbati gani nga ako dapat to Oo, yes. murag Kanang something murag ina- kanang nasina. Oo, envy murag something ingana so ang iyang huna-huna siguro nga ikaw man ang napili, ikaw man ang napakaslan so murag gi-trouble na lang niya ang imong panghuna-huna kanang feeling nimo nga safe ka para unsa ba wala ko kabalo kung unsay pinaka-intention niya or di ba basin og mag-react ka og kanang unsa tawag ani hysterical nga Yes, mahimo ninyong oo. hinungdan nga mag-away mo or di ba moingon nga sa iyong huna-huna nga magpakita ning abilidad para mabulagan ni marag mga something nga dili sa ingan nga lipa lang yun hugaw lang yun tawag na no pero naabay po yung mga tendency nga na mao ganin ang ginaingon nila nga pilion nato ang atong mga tao nga tawagon og best friend ang mga tao nga tawagon og Yes. best friend kay best friend best, Best enemy mao So, na yung mo na ginaingon nila mga kuan linyahan. kay mao gyud din nasuhito sa ngayong pabatasan nimo. So kabalo siya kung asa ka dapit birahon or ingon pa kuhiton para mabikil ka. So mauto ang akong pangagpas sa imong best friend og dina sa imong gibati karon nga pagmahay. Siguro makaingon ta nga valid pero ayaw lang siguro ingon pa puy ang ingana nga pagbati nga nagmahay ka kay actually sa tinud nga pagkaistorya dili man lang negatibo ang imong na-experience sa gihatagan nimo og chance si Sir Eddie nga pasudlo nimo sa imong kinabuhi naamay mga maayo nga butang maayo nga mga panghitabo nga imong na-experience sa iyahan na gubot lang yun or naguba lang yun siguro katong maayo tungod kay na-distract ka sa gibuhat sa imong best friend. Yes, pero gi-care manggihapon siya Ate Jen, patambalan manggihapon siya. Yes, Murag oo. atong kuyawan no nga ma-out of mind ta nga tungod sa imong pagpanilos mo. Oo, napildi sa pagpanelos. Og sa punto pod siguro ako gi-assume man gud nako ti Will nga basin og senior na ang lalaki maong wala na het pod siya siguro nagkuan og anak sa ila na nga duha kay naa na may previous nga mga kuan og nakita pod sa siguro niya nga
dili na lain sa imuha ang iyang mga anak. So siguro contented siya nga bisan og wala mo naagi hapon mo'y matawag nga anak sa inyo ng panag-uban. Actually, kuan lang yun na mas maayo para dili ka ingon magduwa pa sa imong huna-huna kana nga pangutana. Ikuan nimo sa iya ha, i-prank ka nimo siya or open up nimo sa iya nganong ing ana man. Lain man tong imo gyud nga kaugalingon. Lain gyud pod ang kuan ang feeling or ang murag nga kuan pod nimo ang imong pagkababae nga kumpleto ka or able ka, di ba? Yes. Sa akong pangagpas Ate Jane, murag executive look siguro ng iyang husband nga medyo dili siya makain sa mga different shop. Mataha siya, oo. Mataha siya. So, something so mataha ka and then ang imong huna-huna nara sa imong inside. Di niya ma-voice so, out. Di ma-voice out. So mo ni gahatag niya no og kanang kuan sa iyang huna-huna. So mag-drive naman siya ang huna-huna tong mga dili maayo mga negatibo. Nag-overthink na siya. Nga di lagi niya ma-voice out. Siguro sa pagkakaroon mauna siguro ang kinahanglan nimo nga ma-work out ang pinaka-connection ninyong duha. Dili man lang good actually dili pud gyud ka ingon nga mo feel ka og safety or kanang kampante na ka sa usa ka tawo kung imong mga gibati di nimo mai-voice out. Yes. Oo. Dinood yun ang ingon niya Ate Jean nga dili gid ay maayo ang magminyo og murag sa ako lang ng ideya no. Dili maayo nga magminyo ka og kanang dili Di ang ka nimo level. ka level o kahimtang nga. Kay nga no, murag i-deprive mangud ka and then murag i-lockdown ka labi na sa imong family. So maayo nang mo asenso mo duha Dungan. sa inyong pagpaningkamot. Oo, dili kay ni asenso na daan ang isa o kwartahan na daan ang isa kay murag sa akong kuan sa akong hunahuna nga di kalikayan nga murag magkuan jud ka magpanuko or nakay feeling of kuano kana mataha ka na maulaw kay labi na ipaila-ila imong mga lumon nga pobre so inan ano Posible na Will pero naapod baya po yung mga ahead sa imo og estado sa kuano sa estado sa lipunan nga kuan pod approachable. Naalagid siguro sa pag-deliver nimo or pagpasabot nimo sa iya ha, pangayo nimo og assurance nga dili man tanan dawat nga ka, inana ang kinaiya pero mostly Ate Jane. Communication lang yun. Nga medyo ipagkait sa imo ang imong kuan kanang happiness mga malipay ka nga mo ato makigmingle ka sa imong family o mga tagag time and then kuanon gid ka murag pihigon unsa sa ato sa Binisaya pa kait sa imo ipagkait Ihakog. ihakog kay lain naman ang ilang mga hunahuna. Yes. Good. One thing lang pod nga akong na-appreciate sa imo Letter Sander nga sa pagkakaron siguro you have learned your lessons although dili pa ingon nga full gyud nga nakuha nimo ang dapat nimo nga makuha nga ingon pa baruganan or kung unsa man galing nga mga pagtulunan kay di pa man siya gihapon maka-voice out at will. Yes. Oo. Pero at least naana kay pahinungod sa imong kaugalingon nga mas kinahanglan nga i-treasure or i-safeguard nimo imong kaugalingon. Dili nimo tugutan nga ma-impluwensyahan ka sa imong mga pagdesisyon or sa imong mga pagbati sa uban nga mga tawo. Kanang ingan ang kadasig or kalig-on sa imong kaugalingon. Yes, tinuod bitaw na Ate Jean. Kana bitaw na nang kay gihunang-huna nga dili maayo. Then napay mo Mudugang. napay mo take in nga kuan. Kanang dugang-dugangan ka, sugnuran ka. Mo drive na sa imong huna-huna nga tinuod na gid to. Murag ang imong mga katahap no. Mihon mo anak gyud ang imong huna-huna nga ako tinuod gyud ang akong sakto gyud ko. Kuan ka ng instinct sa usa ka asawa nga na ay feeling nga inana. Pero sayop di ay masayop ra ka. Oo. Kay mostly naaman joy kuan Ate Jane naman joy mga tsikadora. Mga foreign entities nga muguba sa relasyon. Yes, oo. Ambot unsa kay ilang mga tumong and then nadji tao inana. So naay atong kuano mga ka-feelings na giingon sa expert diri nga ngano kunong unsay rason nga ma-depressed ang usa ka asawa nga to sa iyang kaminyoon.
So number 1 gid Ate Jean ang lack of intimacy. Ayun. Yes. So mo nang kinahanglan tang asawa magpa duding-duding gyapon ta sa atong bana bisag tiguang. Ugoy. Yes, bisag mga may edad Attention, na. mga nanay, Yes, mga mama. mga mama, mga asawa, bisag nagkaedad na ta, ayaw wad-an ang atong pa charing-charing, pa sweet-sweet sa imong bana kay aron dili mawala, di siya madetach sa imuha. Di ba Ate Jean? So number 2, lack of connection. O mao ning problema sa atong letter sender karon nga murag kuang layo ang iyahang connection Ate din sa iyang partner Maugyo, kay din. medyo dihado Tahado siya lagi o siya. tahado siya kay what is kuan ra siya ubos ra siya sa iyang pagtan-aw sa iyang kaugalingon. So number 3, controlling nature. So kung ang imong husband controlling kaayo murag siya magbuotanan, isa pud na Ate Jean magka-cost po na no nga ma-depressed ka Wala kay wala kay katungod. Yes, wala kay katungod. So and then number 4, sexually incompatibility. So labi na kung koan magka mo na giingon nga magkaedad na di naman kanang medyo nanay problema may ito daan na napayuban nga adto na sa lain na muna na diha ang problema sa. So number 5, infidelity. So daghan ang mahog ni ani no nga ma-depressed ang usa ka asawa tungod sa problema Sa laag og dalan na si Will. Mahisalaag. So mauna mga ka-feelings nga kinahanglan labi na kitang mga asawa ko no Ate Jean, wa para baka so kinahanglan magbantay ka nga ayaw gyud wad ang imong kuan kuno ang imong mga technique nga kinahanglan kung unsa imong drive nga nagkita mo sa nagka-relasyon pa mo na wala pa mo nagminyo ipabilin dili kay tungod na bayay uban mga nanay nga miyo na ay ako na bitaw siyang bana minyo na nanay mga anak di na ko mag-ilis di na mag-atiman no di na atimanon ang bana di na atimanon ang Kampante na kaayo. Yes, oo. So ay, dili na to na wad-on kay musab na yung isa ka hinungdan nga di na ganahan pod imong partner. So mo na hinungdan pod nga magkalayo, ano? Maghanap og lain. Maghanap og lain kay didto na may humot-humot ko no sa Na-challenge yes, Ate Will. yes na ay para sa akong na batian nga drama ga ina Ate Jean nga nakakita og gwapa din humot pa so nibalhin ang iyang pananaw. So inana nga kitang asawa di kita magpahinay-hinay kay imbis nga mauban ang asawa Ate Jean sa ilang date kay mag-date sa bata so dili pa ubanon kay palabhon ra sa bana. So wa di siya kahibaw nga Mao na diha. lain na dai kauban. So mo na diha. Oh, so mo nang magbantay no, vigilant, be vigilant. Nga kinahanglan ang action sa imong partner imo sab tan-awon Ate Jean kung insakto pa ba to. Obserbahan. Kay kinahanglan nga kay kung imo gud siyang pasagdahan or imo siyang kuan hatagan og kanang lugway. Kagawasan. Yes. Medyo mo kuan sa dulax. Murag usa na pud ka nga nag-tolerate sa iyang ibang buhat. So kinahanglan imo pod siyang kuan pahinumduman kay aron no aron hapsay ang pagpuyo sa unahan walay ma-depressed walay ma-anxiety kay delikado na kung mawad-an na tag panimuot mo singan ani Ate Jean mawad-an na ta sa insaktong panimuot or kanang malisuan na ta sa pangisip. Yes. Kay tungod wala nimo na control ang imong feelings. Ato ipadayon ang atong pagbasa sa atong napiling quotes for the day nga sulat gikan ni C.S. Lewis gikan sa kofansi.com. Nag-ingon, you can't go back and change the beginning, but you can start where you are and change the ending. So, gamay pagpahalapad Ate Jean sa atong napiling quotes for the day. Yes, Ate Will, mo-agree gid ko ani no kay mao na giingon nato no nga naaman sa ulahi gid ang mga pagmahay. Tinuod nga magmahay ta pero mao lagi na giingon nato na nga kung unsa man ang mahitabo sa kinabuhi sa palibot, dili ta ingon nga magpabilin nga nagluksa or unsa man ang mga pagbati nato, mga pag-blame nato sa atong mga kaugalingon kay bisan og unsa ano to paghawid na nga mga kahiubos nga mga pagmahay lagi sa atong kaugalingon dili na gyud nato mautro ang ingon panangagi ang mga nahitabo
Pero ang pinakasolusyon ang pwede nato nga mabuhat is atong paningkamutan nga kung asa ta karon dinha ta magsugod pagbag-o or pagtulid sa dalan nga atong pagasubayon. Paningkamutan nato nga maot man or dautan man ang atong mga nasugdan, paningkamutan nato nga pag-abot sa ulahi is matulid or mabali nato or mabawi nato ang atong gisubay nga mga dalan. Yes, correct. Salamat Ate Gino nga kinahanglan nga mo tindog ta og bali kung Yes. asa man ta na sayop or asa man ta nagmahay or nagkuan Ate Jean mo'y atong gi kahatagan og karang kawori sa atong kinabuhi. Kinahanglan mo bangon ta ni adto ato tong himuong kusog sa Tama. paghimo og bag-ong bag-ong kinabuhi or bag-ong pamaagi nga kita makatindog pag-usab. Mao gyud. Ate Will, pwede ba na ako ni masingit? Yes, Ate Jean, go. Oo. Hi to 4376 ingon siya. Hi mga ate, shout out ko sa ako anak ni si Celine o sa ako partner Cesar, si Lea ni sa Puro 4 Barangay Himamaog Taganaan. Yun. Mayo pagpaminaw sa inyo din sa Barangay Taganaan og syempre sa mga kabarangayan pasakop diha sa Taganaan, maayong pagpaminaw. Yes, pod. Ate Jean, daghang taganaan nga namati sa Joy FM. Di lang yun ako kabisado ang mga barangay din na. Yes, bisan dito sa among nasakyan nga kuan Ate Jean. Nasakyan nga unsay pay nga na floating cottage. Joy FM ang ila. Sa may tinago ba to Ate Will? Oo, tinago. So murag nasuya ko ato Ate Will. Balardos. Yes, adto ta Ate Jean, mo balik ta. Ug karon mga ka-feelings atong ipadayon ang pagbasa sa atong Bible verse for the day. So gikan sa sulat sa Ecclesiastes 10:12. Nag-ingon, the words of a wise man mouth are gracious, but the lips of a fool will swallow up himself. So nagpahibalo na usab ka nato or nagpahinumdum ka nato ang balang kasulatan nga ang mga maalamon daw nga mga mga katawhan mabinantayon sa ilang mga pulong nga ipagawa sa ilang baba. Apan katong mga tao nga walay kahibalo o kulang o kahibalo, maot ang ilang mga pulong magdala kanila sa kadautan. So murag dinood gina Ate Jean nga kung kita magpataka lang ta og pataka lang tagpanulti nga di ta magbantay o di ta maminantayon kung unsay kuan ato kinsay maigo or kinsay masakitan. So tinuod gina nga maghatag natog kadaot. Yes, mapahamak ta Ate Will. So in general lang siguro na sa atong episode karon nga si Manaha, lain-lain man gyud og istorya og dagan sa kinabuhi. Ang importante gyud mga ka-feelings is makatunta nga tan-awon kung unsa man ang pagtulun-an nga dala sa atong mga na-eksperyensya sa atong mga kasinatian. Bisan pa man sa mga problema nga gihatag sa ato or gitugot nga atong maagian, makatunta nga tan-awon or hanapon kung unsa man ang angay nato dinha nga pagtulunan nga makuha og syempre gamiton nato sa padayon nato nga pagkinabuhi ning kalibutana og maoy usapod sa atong himuon nga kanang step kanang lakanganan para mahimo natang mas wais or mas abtik sa pagbuhat og mga desisyon og paningkamutan nga matulid or mausab nato ang dagan sa atong mga kinabuhi og magmalig-on pata sa umaabot pa nga atong sagubangon. Yes, salamat Ate Jane. Og mga ka-feelings, wala naman tayo igong oras sa atong pagpadayon sa atong panag-uban-uban karon ning kahaponon. Hangtod na lang sa mosunod nga mga adlaw sa atong panag-uban-uban uban sa atong ati sa kanginan. Kini si Ate Jean. O kini si Ate Well, ug uban sa atong control nga si Engineer Primo Flores. Salamat sa inyong pagpaminaw ug dalay ko ng Diyos.